tingala gid ko aning mga kuan bitaw unsay Bisaya sa snails o Tagalog. Ay suso. Matingala ko aning nila ba kaya makatuod gid sila og aha ang dahon. Kasimot siguro ni sila. Masimutan nila og asa ang dahon. Grabe jud kaayo atong mga niagi pa. Nang murag giluyahan ko nga. Kita na ko ang mga dahon. Nangatagak ay dahon. Bulak nga nangatagak. Medyo giluyahan ko. Pero gatsikon gihapon ako. Pero gabi sayo ko natulog gitsik na ko. Medyo gamay-gamay ra mga snails. Kuan. Karon tanawa kay sayo manggod ko atong mga alas 9 manggod na sila mo atak. Tanawa ang mga dahon ay very bad na snails. Ang kusog kaayo manguan mukaon og dahon katong mga gagmay kay nga maragmuta pa nan ni kusog mga dara kung kaon nagayod kong pasagdan Ginoo ko. Ambot na lang murag mahurot gid ang imuhang kuan tanom ug kaon ang mga dahon. Ambot na po na dahon man ang ilang paborito mauna ilang pagkaon. Maugit na ilang pagkaon. Kaya nga nung kana man gid ilang kanon. Makasimot sila og asa ang dahon. Ay Ginoo ko mga snails gid. Mauna niya paborito ay kay nila kanang kuan. Kanang udlot pa. Sus. Paborito hay kay na nilang udlot. Tara ay naku, ang snails. Favorite nila ang mga udlot. Tara, katay na kaya akong mga kuano, waiting for bulak na lang. Pero kabalo mo no, sama sa akong giingon. Kanang, di na po ka sa another challenge na sad ang pagpamulak kung mubunga ba siya. Pero siguro kung daghan ang mamulak no, naapod siguro yung lusutan ang uban. Para sa ani naapod siguro yung lusutan. Daghanin na kayo sa bulak. Pero maluyahan lagi ka kay ulanay diri sa amuha niya ang ulan niya pa slant. So ang diri gid paingon sa akong mga ay makaluya pero sige na lamang laban na lang tani kuan na lang tiwala lang tiwala lang na sa kadaghan ana nga bunga butang ta sa napulo na isa nga malusot di happy na di ba naragod dili na lang gid ta magkuan. Edi kung naay 50 ka bulak, daghan magud na sila daghan kay bulak. Kasi naay 5 lusutan na o diba? Ano lang laban lang. Inaana na lang gid ang atong mindset kanang positive para dili ta masad. Diba mga madi? Ano na lang kinahanglan gyud nga positive ra gid ta per me dili gid ta magpaingon kung naay mga challenges para sa lahi-lahi kada stage lahi ang challenges nga atong sagubangon. So mauna nga katungkuan happy kay ko excited kay ko nga mamulak na siya. So pag-abot sa pagpamulak na say lahi nga challenges. So inaana ra gid na siya. Inignaan na gid ka ang sitwasyon ikaw ra pud ang makasulbad sa imong kibali problema. Inaana HR problema. So mauna siya mga madi. Pero gina-check gihapon ako pero kahapon marag 2 days ago sayo ko natulog. Muuning nakapatuyang sila og kaon dara. Kapatuyang sila pagkaon sa bula aw sa kuan sa dahon. Diyan ay kalami walay nagbantay namo ron. Ano parte nilang lipaya?